everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Ang buwan. Makita ko ang buwan tungod sa nagkang-ang nga bintana. Kalingin sa buwan. Oh. Aray! May kalitog ka na pa ng akong lapad cute! Og, niinit ang akong lawas! Kalabas sa akong Ang buwan. Ingon sa nagpangamay na ako ang kahayag sa buwan. Dili. Ngupiyong ko. Di ko mo tanaw sa buwan. Muhapa ko. Mukha man ko paingon sa daplin. Dili ko gusto pagkakita sa buwan. Mula pa nang akong Salamat kay di na ko magkakita sa buwan. Ug nawa ang kalapat sa akong Naglabad ang imong samtang nakakita ka sa buwan. Kinsa ka? Huwa ka makailan ako. Ako ang imong amahan. Si Daddy ni Motikoy. Mausab yun ang atong itsura. Panahon nga mulingin ang buwan. Ang imong kilay, milabong pag-ayo. Mitagas ang imong mga tango. Ang imong mga mata, puwa, o kadlok ang tanawon. O bisan pag dili pamulingin ang buwan, makahimo kita sa pag-usab sa atong itsura ngadto sa pagkamangtas. Pero binta kung lingin ang buwan, kay kusgan kayo kita. Pero ikaw, wa ka ba mahibong? Saunsa? Pagkakita sa buwan. Milabad ang imong ug akong nakita nga mipuwa ang imong mga mata. Apan, dili pa karon ang panahon ay rame. Muabot ang hustong panahon nga dili na gyud nimo kapugngan pa ang imong pagkaungo. Kiingnan tamong dili ko ungo! Dili! Matintiko ako pananaw sa buwan. Dili ko makatanaw. Dili magdugay ay ramay. Mukuyog ka na unya na mo. Sige, biyaan ka na ka. May biktimahon na usab kami. Nilayat siya sa bintana ug natukas ang bintana. Tiyungon ko lang kinang akong mga mata. Banga agad mo! Piti banga agad mo! Nga nga ba ito mo patya? Naluoy ko. Ha? Naluoy ko sa bata, Lugoy. Bata lagi naong. Ang naong rin bata. Pero, inikausap si Sura, mangtas man! Ang ako nagpagkapatay itong tiyanak! Magkapamiktima to siya lain! Unya, wa pag ikasukol! O beta mong magkapamiktima to siya lain tao nga wa ikasukol! Unya, mamatay pa yun! Patay! Papitig pataya! Unya, ikahinungdan! Lugoy, Okay, sa papayangan ako masulon.
kung makapabiktima tong laing tao, ikaw yun! Kayo ang ginimuting basa. Siya nang nahimo siyang pagbalik pagkabatang masuso. Saan ka? Ha? Suko kang gikisambanti ka? Suko ka? Barong ka? Saan ka? Kiksumbagay ka na ako? Ha? Mulakaw ko. Oo. Aninawon ko sa palibot Lagi. o magsusi ko. Dili ko mo pa ulit din Lugoy. Kung dili mo gitib ang adlaw. Uy, hala. Nga naman, subayon to ni mong tiyanak? Si Alia Lugoy. Palihog. Bantay. Uy, hain na yung mo iksoon. Tingalig bigawas. Wa. Naa siya diya silawom. Aw, Naa siya sa ubos ning bahay. Diya sa nako gibutang. Og nainanok siya sa iyang pagkatuog. Lugoy, dong. isalig ko kanimo ang akong ison. O kung magkinaunsa, ikay akong tigbason. Uy, kanina mo ka ng istorya. Unsa? Ang butanganan sa holy water. Wa na'y sud. Pamutangan ko kini og holy water. Deus sa kasulanan. Unahon ko kinig sud. Ana, nasudlan ko na kining usa ka sudanan. Napuno na. Nahilain. May nanugtog din sa simbahan. Kinsa na? Kinsa nang nanuktok? Kinsa ka na? Bata? Bata nga naghilak. Mga bliko. Buot pus gawas nining simbahan. Tuwa dito magikan ang tingog sa bata. Akong susihon. Huwag tao. Hay man tong hilak sa bata. Ang buwan. Lingin o hayag kayo. Ato ara ang bata. Naasa gawas ning koral sa simbahan. Kaluoy sa bata uminahon. Duulin ko. Pero dili kadautan ka ng bata. Dili na gani. Ibilin lang yung tinali siya sa way puangod na inahan. Duulin ko ang bata. Kuhawan ko siya. Ginoo ko. Nagkadugo kayong lampin nga giputos nining bata. Naunsa magkapin siya. Hain man kaha ang inahan ni ini. Isuod ko siya sa simbahan. Puliton ko ang bata. Ayaw siya purita, Padre! Dili siya tinuod na bata! Ginoo ang maluyon. Nausap ay ang itsura. Nahimo siyang bangis ka bata. Hindi siya pinako. Ayaw magbuhat ng tautan. Padre! Sige, Pagkas. Ang tiyanak. Padre! Pagkaki siya nako. Palayaw kaya, Padre! Suot sa simbahan, Padre! Kaya magpatay siya! Sangan sa amahan. Sa anak. Atras, Padre! Atakihan ka na niya! Ayaw! Ayaw luhog ka, pare! Kini ang gaganin mo! Hapda! Hapda! Napatay ko siya, Padre. Doon na siya na biktima. Hinungdan nga nagkadugo siya sa diyang imo siyang nakitaan. Uldi pagidigo. Gusto ko paghihapon niyang biktimahon. Usa siya kabatang gihikawan sa pagpakabuhi sa kahayag. O gigamit siya sa espiritu sa demonyo. Pero tabangan ta siya sa pag-ampo. Luwason ta sa ato mga pag-ampo ang mga bata nga gigamhan sa mga daotang espiritu. Padre, answer mo. Ako ang giatake niya kaganiya, Padre. O ang akong amigo.
Apan sa diyan naibalik siya sa pagkanormal nga pagkabata. Naluoy ko sa pagdamal kaniya. Pero nakabiktima hinuon siya. Og lakip ka. Iyang patyon. Kung gipiyong ko lang unta ang ako mga mata, og ipatay ko siya kaganiya, dili na unta siya makabiktima pa og lain. Basbasan ko siya ining holy water. Ako siyang bunyagan. Og iampo nahayagan ang kangit-ngit sa daan nga iyang gisubayan. Mas maayo pa, Padre. Padre, tanawa. Nagkaanam og kahilis ang iyang panit. Nga naigo ni ining prunsing espada nga akong gidaha. Og paingon siya pagkabukog. Human ko unya sa pagbunyag niya ng bataa. Ilubong ta siya sa pagtarong. Ang lalaking batanon katong akong nakita nga may duslak sa akong ulipong tiyanak. Dili gyud siya muhunong sa pagpatay sa akong mga kaliwat, sa akong mga ulipon. Nganong dili man ako siya makita sa samin. Husa may hinungdan nga dili na gyud siya makita sa salamin. Kinahanglang papanid-an ko ni Buktot katong batanong lalaki. Kinahanglang mahibaw ko kung asa siya magpuyo. Asa ko ninyo dada? Uy, iko! Ayaw ko ninyo guruya! Ayaw ko! Iska! Asa ko ninyo dada? Ginoo ko! Tabangi ko! Ayaw kong pasok og maayo, Ira May. Kamo! Ihatod ninyo si Ira May sa atong ampuadan. Sunod dayon kamo kanako! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.